Kung sa kauluhan mityabaw na ang mga tao tungod sa kakuwang sa supply sa tubig, susama usab dahil nahitabo sa pipila ka mga barangay sa dakbayan sa Sugbo nga apektado sa water rationing sa MCWD. Samtang padayon nga nahubsan ang mga tinubdan sa tubig mugna sa nating El Nino. Ano ang report? Sa Barangay Capitol site sa Cebu City, naabtan ako si Manang Iguria nga nanghuga sa plato. Di na ginot kaayo ang iyang paggamit sa tubig nga kinuha sa gipundong tubig sa baril. Kinitungod kay wa na muagas ang duha ka communal faucet sa ilang dapit. Among gisuwayan sa pag-abli ang gripo. Wa gyud agas bisan usa ka tulo man lang. Perting sakripyo, purisyo. Kamo like sa inyohang paghugas plato, ligo, unsa inyohang gihimo nga makadaginot og tubig? Gamay ang imo gamay ako kanang imo budgeton ba? Budgeton yun? Oo. Kaya di nimo budgeton. Unsa man nimo pagka human og kuan. Si Manang Marcelina naabtan namo nga nang laba apan di na niya mawaswasan tungod kay nahutda na ang pundo nilang tubig. So ang sitwasyon karon diri sa dakbayan sa Sugbo, way kalainan sa sitwasyon dito sa kauluhan. Problema sa tubig gihapon ang giantos nila karon diri. Gani ato makita si Manang Marcelina na problema ni siya sa iyahang panglaba kung asa siya mokuha og tubig alang sa pagwaswas niini. Kumusta man ato ang kuan Manang? Pwerte lagi taong paitawa mi to kay mag-atang mis tubig. Unya mungguwa alas 3 hantod sa alas 5 ang among linaban sa adlaw. Unya pa mo kawaswasi sa kadlawon, muagas na. Pila na ni ka semana o buwan? Dugay na ni, buwan na ni kapin. Pebrero ni. Kadlawon lang kuno ang agas sa tubig busa mapugo sila sa pagtukaw aron makasahod og tubig. Muagas man tuod ang tubig apan hinay ug muagas lang sud sa 3 ka oras. Limitado usab ang mga water container tungod kay wa man sila ikapalit. Di lagi may makaligo. Siguro lang namong hikay og laba pakaon sa kanang nag-eskwela. Kayo among agdon ang tubig, wala may punduhan nga dako. Di gyud may makaluto, di sad may kalabas sa uniform. Ang Barangay Capitol site usa lang sa mga dapit sa Cebu City nga apil sa water rationing sa MCWD. Gipasabot ni Charmaine Cara, tigpamaaba sa MCWD nga gipatuman nila ang water rationing tungod sa kakuwang na sa tubig. 20% na ang nasinati karon nga water deficit tungod sa paghubas sa mga tinubdan sa tubig. Lakip na ang Buhisan Dam nga wa nakaabot og 1,000 cubic meters nga sa normal nga panahon adunay 5,000 cubic meters ang pundo. Samtang ang Haklupan Dam sa Talisay City aduna nalay 22,000 cubic meters gikan sa 33,000 cubic meters nga maoy naandan. Ang Buhisan ug Haklupan mao ang surface water nga tinubdan sa MCWD. Ang kanig yung critical kaayo sa nga gisupplyan sa Buhisan Dam is ang Uptown Cebu City, Fuente area, Capitol, ang sa Haklupan pod ang katupong mga elevated area sa Talisay. 80% sa supply sa tubig sa MCWD gikuha sa groundwater source, samtang 10% nini gikan sa bulk water. Igo-igo ra kini nga supply apan nabalaka ang MCWD nga may piktuhan ang supply kung magpadayon ang huwaw. Ang bulk water source mao ang mga private supplier sa tubig sa mga konsumidor. Padayon namin meeting sa mga LGUs, nangayo sila sa areas nga mga naapektuhan unya amo silang gitagaan og areas nga asa sila pwede mo kuha og tubig para i-deliver by trucks to the affected areas. Subay nini, subling awhag sa MCWD nga magdaginot og tubig nga sugod nang gihimo usab karon ni Manang Marcelina. Kulang ra gyud ang usa ka balde kinahanglan duhay mo ligo, budget bata o. Nya ang kinaligo isawod para flush. Dog magwat lamig uwan. Sakripi kunin mo uwan? Away kaligo. Pasan dundo. Hunyo pa man kuno ang tinguan. Hunyo pa ka maligo. Hunyo sa kumaligo sir kay sa mo wa pa may agas giayo pa man. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.